XFM Express Balita. Express Balita. Mukabat sa 705,000 pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes ang nasakbit sa niyusang operasyon sa otoridad sa barangay Kadunan, Mabini, Davao de Oro sa milabay nga adlaw. Arestado usab ang tulo ka mga lalaking suspitsado nga nagpagidaron og 27 anyos ngadto sa 37 anyos kansang lumulupit sa laing-laing dapit sa Davao de Oro og Davao Oriental. Sumala pa nga usa ka concerned citizen ang naghatag og impormasyon sa kapulisan kabayan sa kadudahang mga individual nga nagdiskarga sa sangpit nga kontrabando sa dapit. Hinungdan nga girespondihan kini sa kapulisan ug nasayran nga walay graphic health warning ang maong mga sigarilyo. Sigon sa report sa Mabini Municipal Police Station, ana sa 36 ka sako nga dunay sulod nga D o J brand nga sigarilyo o dapulo ka master kisses sa parehong brand ang nakupiska sa otoridad sa mga operasyon. Dugang paniini nga kaabag sa kapulisan sa Mabini sa malapusong operasyon ang Second Davao de Oro Provincial Mobile Force Company, Regional Special Operation Group, Municipal Law Enforcement Team og BIR Tagum. Balhog na mga suspek sa Mabini Municipal Police Station og nagatubang sa tukmang kaso kalabot sa gikalambigitang iligal nga aktibidad. Para makabaton og limpyong lawas gikan sa sulod paingon si gawas, mag Santon Gold Coffee Mix. Katropa mo sa balita sa Tagum City alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News. XFM Report. Balita regional.